Kung tanan imong buhaton, kasagaran wala kay mahuman. Mao nang daghan busy pero dili productive. Ka-journey, karon nga generation, daghan kay ta gusto sa bayan. Negosyo, sideline, content, investment, halos tanan na lang. Pero kabalo ka unsay problema? Permita nagsugod, pero gamay ra ang mahuman. Real talk, ang multitasking usahay dili strength, distraction na. Kaya kung imong energy gibungkag sa daghang butang, madrain ka, pero walay breakthrough. Sa negosyo ka journey, clarity creates income. Ang successful nga tao, dili man sila perfect. Focus lang yun sila. Samtang uban sige og lukso-lukso, ang focus nga tao, sige rag build, sige rag improve, hangtod mahimong master. Ug usahay ka journey, ang rason nganong stress kayo ta, kay wala na ta nakafocus sa calling nga gihatag sa Ginoo. Remember this, God blesses focus, not confusion. Kung asa ka gitawag sa Ginoo, dito ka magtubo. Ang tao nga focus for 5 years, kasagaran malabuan ang tao nga sige og balhin every month. Kung seryoso na ka sa imong goals, comment, focus, o i-share ni sa imong mga ka-journey friends nga daghan kayong plano pero gusto na mo level up. Push yourself.